Good evening! Sa una sa tanan, malipayong Pasko kaninyong tanan. O garon mag-abli na mi sa among mga gift ko no. Mga gift nga na dawan. Ambot, ako may naa, ambot tag nabay ija. O may abot, asar ka to. Bay, dali, bay. Unsa man na? Na day. Na ba day kaablihan nimo di ay? Ang mga naman daan di ato. Dili oy. Ha? Di ana. Ay sa may tong una ko na. Bay. Ikaw. Kapanta. Bay, ito na. Tama. Pero na ho na. Kini sa ako ning ko ang trabaho dito sa Bolorama katong sa bowling ba. Okay, pangablihan naman. Oy, Man naman. Advance man sila ng hatay. $50. Ayun. Ano ba yan? Aba. Pagmagka yung Na Gikan ni ako'y Lisa. sa among gikan sa among manager si Lisa. Thank you Lisa. You're the best. So na ko 50. Na iso da balik dito no. Ini sa Bolorama gihapon. Nakuha na. Ba? Deposit na ni John. Uman na. Best wishes for another day, New Year. The old morning guys. Morning guys, kaya buntag mo kong trabaho, mao na gitawag the old day ko. Oh, manong so. O gift card sa Walmart. Pila ka ni? Ano ba ta? Dili sa. Ano na yun ito? Wa man. Nadala ko sa resibo. Laro mo yung ba? O may gibutan. Pila ka ni? Gift card sa Walmart. O, pwede ko mag-grocery. Kani gamiton. Mas mga Pila kantidad ani? O kini gikan ni sa katong akong kauban nga si David sa Bolorama katong tiguang na. Pag may kaduhan na natin siya. Upat ka ticket sa hockey game diri sa St. John. St. John Sea Dogs. Ang team diri sa St. John sa hockey game. O na may upat ka ticket. Ako yung tanawon ni Kent, ni Chiska. Excuse me. Thank you, David. You're the man. O Isa ba na? kini sa Bolorama po ni tulo na mo dawat sa Bolorama. Basta ning Bolorama lagi. Pero ang lihan eh. Ano na yun? Boss. Ano ba? Solo. Grabe po maka. Ay, photo man. Photo lights. Ito nga ng picture. Hindi na yung lights. Ah, oo. Saan? To avoid the danger of suffocation, put this bag away. So, ang kanini gamit? 8x8 backlight photo frame. Ano ko ano. Yung totoo ng mga siguro. Ito nga din yung picture. Diya. Siguro ni battery dire. Na switch. Na USB. Ay, Kung
Let's lights. Kuan siguro ni di ay. Pwede siguro ni USB nga mga na. pictures na magbalhin magsibog-sibog. Nga na ila more. Wala Ay, ila. akong testingan na to ni. Nice. Isibog ito ilang. Thank you, Bolorama family. Kaya wala yun na. Ano sa? Sini? Sini? Sini ka sini? Ito na ano. Oo. Uy, dahil murag dako ni, murag di maado ni. Kanang pinaka-importante. Ilis na ka na ito. Tay. Ano ba? Muna. Gamagamit ko na. Midyas man. Mag-ilis na ka na. Nike nga midyas. Tay, mao dahil dako ko bayro nun sa credit card. Naman. Okay. O, agaw mag credit card gigamit tahay. Ganyan Ito. ta. Amo ba itong duha? Daghan na. Karadlaw na ako mag-ilis. Yung sa umpun ni usa. Puto na. Uy, Adidas man. Ha? Chinilas siguro ni. Kay gaan chinilas di ay. Kaya kong sapatos. Chinilas di ay. Tapos ikaw, mapili tayo. Hindi ka ganahan. Adidas gikan sa kinakusgan ng asawa. Hindi na Giant Tiger. Ito yung mga Giant Tiger man. Sibo ka ni. Yung makang-cheers ka. Ibo. Sibo di ay. Alam. Labog na tong sa Giant Tiger. Gabi ito na disod sa bahay ni. Hindi. Ay, sayang mo nang igawas. Ikis ko ba? So, Kisan doon kaya para ganahan ba? asa mag-aho? Ang ija ko no, asa ko no. Na, buto asa na to. Tawa kay Kilis na. Ano ni? Hindi ko naman ito. Kay tapad na ron. Na, di ko katapad og to. Gani, kay wa may yung regalo di ay. Wa to di regalo no. Order ko pa may abot. Hindi nga. May pasig na na, yung tuwagan. Kanino, ang Lori. Ang Lori pag may. Tama Mo ni iyang nadawat sa atong iyang part-time man, gilimpyuhan og bahay. Manwin ako naglihan. Sumna bro nag-chocolate. Suot na, virgin na, nadad doon, no? Ibo de. Pwede na ito mo ibi. Wala kang gis ka. Na, kaya kung sapatos. Ano? Mutan na ka. Kasi ako, Okay naman. Kami. Ang cookies, ano sa mali? Ayan, dito nakaputos. Basta-basta matangin ko. Ano magnahin ko? Ano? Silent. Silent. Bye-bye. Sorry, mura mag... May mga number. Gipang kuan man, gipang ipan man. Gabi, hapon pa ka. Ano lain? Ano pang ibang pilit? Kuan nila ini, mung ikaw mabungkag, cream fudge. Cream fudge. Ingredient sugar, ay makaon ni. Sugar, brown. Cream, tamis ni.
Puro mo na. Lami na tamis yung unahan. Ay, ginan ka ni. Kuan. Peanut butter ba nang maging mo kuan? Kuan pod dili tawag na. Gold bar oh. So, ni biscuits. Okay, ni maglami ni. Na. Shortbread fingers biscuits. Ano ba? Biscuit na. Sombod ni. Murag kuan ba nay? May kan bag chocolate nga nay almonds, so ganahan ka na. Hammond's candies, peanut brittle. Mami siguro ni. Lagyan ng isa mo. May baho. Di ko. Ay, kulit pa lang. Meron. Okay. Kuhilig. Natin murag bye-bye, oh. Ano yun? Saan man eh? Murag kuan, chocolate pod nga naay murag powder. Coconut oil, sugar cocoa, ang cocoa powder. Pait na. Date. Nindot ni. Para sa unsa nga adlaw karon? Ano man eh? Unsa date karon? Dili. Paano siya ni? Wow, good na. Tapos, Ano na yung pangkalawang tanan? ang tuwa ang siguro ni. Ano pa? It's me. Kukwa. Mahal saan eh. Hello eh. Pait. Kukwa. May ka na. Perte. Facebook ko ngayon. Alam mo isa ba? Ni para ni sa date, kung saan atlaw around 25. December 25. Butang ni butay ka na diha. Hindi. 25. Yan na. Oo, alam na. No. Sana all daghang gifts. Puro pagkulit. Pagkulit. Jag katong regalo nga ang ihatag mi dyan nga wa pa man may abot. Pero murag abot man kuno to. Asa to gibutang? Ano ba? Pangita ah. No. Ano na po itaon? Kaya bawar ni sila og asa. Ano? Hindi sila mga kuan, nag-subscribe. Naman. Bot pangita ah. Nakabox? Pangita ah asa. Kasi na das kuan, Christmas tree pang suksok. Asa man ang mga kuan ni Santa Claus? So man ilang mga tagaan, unsa man ang kuan. Kasi nas kuan. Asa? Mga medyas. Kay ano, Santa Claus mabutang medyas. Dinhi? Ambot, basig to asa tong silingan. Wow, mandiha. Ano? Uy, asa man? Ah. Yay. Asa man na?
Yay. So, man eh. Ambot. Uy! Mag-alam na. Uy, hinsa man. Haya, uy. Mag-alam na. Nang haya-haya. Order na mo. Ako naghimo, ana. Lambot na naging dali. Saan na, be? Pakita dire. Tingnan mo. Bayan sa may soda na, be. Yay. Ano pa rin itong gabaan? Uy! Ito ginakas kang watch da ay. Ano na, di Pwede din ha. mong kuhan. Ang rugged eh. Uy, di good. Ha? Yeah, da. Ay, Arang ni haya, day. ang haya di ay, di ay. Da, di ay. Basta regalo, oh. Listingan be. Imos. Smartwatch. Hmm. Start guide. Watch me. Pwede na mong kuhan. May bawag. Pila na yung kuhan. Boto mukha na ba ni? Wait man. Pag-unan. Hindi mo ako nagsusulpon din eh. Wait, nahalin na ako. Ano ba? Cellphone ni mo, be. Ako yung cellphone. Yeah. Scan mo ko no to bind. Dito may ka na. Kuan ba day app di ay? Ito listingan ba? Oo, oo. Service. Laki ani. Continue with email. Be. Napay kuan, napay mga email-email. Basta-basta dai ni dai. Mga email-email. Ay, bumigas. Oh, kailan mo ka. Here. Kudo po. Gusto ko si Bala rin eh. 8357. Next. Name. She. Shane lang. Gender. May gender. Sige. Kailan nang daw ng buwan. Hi. Yung mo height? 5 months, mga 5 Weight mo. 120. Ito na, 122.
need Bluetooth permission to connect to sport watch. Smartwatch. Look, gusto mo nga na eh. Ito itong takong. Ito ang dami ito. Ikaw. Mini. Yan na. Chocolate pa lang. Chocolate ba? Rebinding. Ano? Agree. The phone request. Pair. Allow. Losing up. Ano po sige lagi din ng complete. Connected. Wala na. Ijang relo bag-o. Ito na sila. Kasi time time. Ito may charge ano? Kasi may gamit ang ninja. Ako na de charge pa na de ay. Dada. Kana na. Kini dia it murag magnet. Balik. Na, pilit. Charge nimo sa mga kanang sa cellphone. Ito may battery. Be, istingan ko no. Tingnan na to. Ano na ito gamit ko yan? Ano po sa No, alam lakaw. Ang lakaw. Ang saan ito ito? Six beats per minute. Music. Ito na yung music, ano? O ito na? No. Kasi may connect sa online and hello? Bluetooth ra. Okay. Steps na. Wala lang yung basa mo. Bukas na ito. Cute siya guys. Wait, ako na. Oh. Ito nang ihatag sa rightful owner. Pwede ano yung sino kayo maghugas-hugas? Hindi. Pwede mabasa. Naman eh. Saan mabasa? May color ba? Ito. Waterproof ni. Hindi mo magbasa radyo. Oh, wag mo. Pisik-pisik. Ay, sa. Waterproof. Oh, heart rate.
O mao ni guys ang among mga regalo. Thank you, mahal. Ano na diha? Yeah, ang baba pa. Hmm. Ano na yung suksok rin na dito di ay. Hmm. Ere. Og nari na namo undangon ang among kalaki. Kay magkuan ba mayroon manaw pa mig movie. Kay ugma duty na pod balik. Baka na, back to reality na Pero ako duty ugma sa Bolorama. Sa Burger King 5 to 9 ko ugma. Friday na ko mag back to normal. So, salamat sa mga haning view. Thank you guys. Merry Christmas. Merry Christmas. Peace. Love. Let's make love, not hate. O So, bye. sa mga nag-subscribe, thank you. Thank you guys. Kung sawa for pa, support. subscribe. Para ligrit ang tanan. Yung rilo, karaan na ni. Dito pa ni Pinas. Alita. Kuan. Tayo kuan, Versace. Inabalito na ako sunod. Tag $700. Sana all. Aksito. Versace on the floor. Dahan ka na. Oh, uy. Dot ni kay ginood ba ni? No? Adidas. Pwede suot sa gawas kaya nag-snow. Bye! Bye guys.